og unsa ni diring dako nga balay nga green, no? Sa pagkadako si speaker. Yes, igawas yun niya yung Abi na speaker, no? Abi na ko ba nga na suko siya sa iyang speaker nga kay gibitbit naman niya pag-agi sa motor. Abi na ko ipuspos niya, kisaksak di ay. Oy, nag-tune in 101.5. Oh, syempre, bida na po si DJ Idol og si DJ Kape. Oh. Ana lang Idol, na. no? Like. Salamat sa mga sa subscriber na to, no? Sa mga followers nato sa Facebook, sa mga subscriber, no? So, grabe ka viral ang atong kanta nga "Nothing's Gonna Change My Love For You", Bisaya version, "Nothing Kabaw". Oh, kini nga kanta, oh. Dali ha, mga ka-idol ha. Asa na to? Oh, ni mga ka-idol. Ni Manel ko na doon kay mahal ang gas. Ang buot, ang taas lagi. Gasolina ko yung mundo. Right na ko ay basin may kape. Ari oh. Sa katong gamay ako luoy ko pa mi yakip nga estudyante. Tungod sa kapobrehon, inig eskwela magbaklay lang permanente kay wala gi service before. 2 pesos rang balon. May nanggani ingong lulo, pagkaluoy gyud sa kong apo. Ihatag niyang gamay kabaw ug sakyan ko sa adlaw-adlaw. Nothing kabaw sa akong lulo, ang ako ang serbis sa kani.